Pagamarta sir daki makatuyo sa akon sir. Okay. Di kinakanati sa akon sir. Ikan sir nga basig ikan sir. Bekas dua ti takla sir ikan bekas tati ko sir kadugna. Okay, oo. Tadi kakatunati sa akon sir. Kamarin amati sir nga talagang kinakanati sa akon. Kinambog ko sir jay ikan. Iti laro yung minamalag sir. No nga gapukya sir, ako man ako matatan sir nga nakasangat tigid din sir. So nga daklo na ito yung minamalag kaya sir nasaradag sir nga akatang-katang titi nga ta iti sao sir. Manong naimbag nga oras mo, mabali mong istorya, no kasano ti pan nakapatog DJ Bangka, rason nga si Kaket naalaw dagiti taga Barangay Gabot Norte, iti Iliti Badog, Ilocos Norte mano. Oo na sir. Oo. Kasano paki-istorya maman? Pagawid ako di ko sir, di parabaho nun sir. Oras di galas 3 nga tayo sir. Tatay di agtatara di bang ka sir. Biglang at dati dalo yun sir nga ng burak niya sir. Okay, oo. Hindi na burak anak sir. Napatog di bang ka sir nga luluglugan anak. Tatay di napatog di bang ka sir. Hindi na burak anak sir. Inikat ko di ko sir di pato di may sa bangka. Hindi inikat ko di pato na sir. Isuti nagpatawag sir nga naglanglangoy. Mali po diging gana di ko sir di gabo. Namimpinsan nga na naitulid ka or naipatog? Namimpinsan sir. Okay. After that manong kasanat na pasama? Di naglanglangoy sir di pato ko sir di koti bangka. Napalabas nga titi after di pakapatog ko sir napalabas nga titi 30 minutes. Pagamarta sir daki makatuyo sa akon sir. Okay. Di kinakanati sa akon sir. Ikan sir nga basig ikan sir. Bekas dua ti takla sir ikan bekas tati ko sir kadugna. Okay, oo. Tadi kakatunati sa akon sir. Kamarin amati sir nga talagang kinakanati sa akon. Kinambog ko sir jay ikan. Di nakambog ko jikan sir. Hindi ba tanakan? Di batanan sir, di kinambog ko sir di batanan sir. Tata sir gaputad damat ti kutsilyo nga, dala-dala kutsilyo sir. Ginirik ko sir jay ikan. Okay. Di nagarik ko sir. Di napatay ko jikan sir, purwa ko sir. Hamong malasin no anang klase nga ikan deti mano? Salamat di babada kami ko ay sir, di ko nga pirana sir. Okay, oo. Narik na blata nga datingipan nga ng One sir, one. So kalpasan DJ nga napasama kanya manong anat kinasanom detoy nakagaten. Ina aja mangas ti shooter ko sir nga dua sumair. Oo. Yung shooting patapag ko sir at kinakati ati pirana sir. Dadara mo sir kabutong ko sir amang kidunod dati pating ko sir nga maka sorot sir so nga gero taki ko sir jigo sakak. So habang agpat pataw ka anya ra giti inububrang kabayatan nga adda kay ti tengat ti tao manong. Ya sir kakaragag sir lang sir. Oo. Sapay ko maputa masanga matigid ko sir kaya dati makakita kanjak ko sir. Kasi tapos sir dami sir talaga nakita kanya nga duwa nga bangka sir tinakita ka ti nagsarno nga duwa nga bangka sir. Aji may isa ka bangka sir. Isu ti pinapayag sir gimuna. Gumanak na sigan sir pinanawanak. Tatada jay may isa sir nga bangka dumduwa ta kalugan sir. So daman ti pinapayag ko sir. Okay. So ti napanam idi si Malog kay iti taaw dito ilang batog ti magsinggal. Ngem idi naipatog DJ naglugan ng mga bangkan na isadsad ka nga ta iti batog ti Badok kang runana iti Gabot Norte. Kabaling nga di niya patugaw sir. Tiba sir amihan ti puro kabugaw sir pala nga ta. Hindi may madsigra sa dilugang ko sir. Okay. Bangka. So idi nakita da kan manong anak si marunong napasama. Inaada ko sir. Di nakita lang ko sir, ginawag tayo sir nung ti napasama kanya. Okay po. Kiba ka sir nga napatugibang ka sir nga nagluka nga pan naglaki. Kuwada man sir ang ido ang kalugan sir. May katingor dun pare kuwada kanya sir. So idi nakita da kan in kabil da ka EJ Ayandan. Uwan sir. Okay. So manong napan mo kinalap deti uno napan ka nag-harvest kaditoy paakat yo. Papanak ko magkalap sir ang harvest sir. Okay po. Oo.
Para kumamus talaga sir. Ado tinaalam ka dito nga Gundaw manong. Patapat talaga nila talaga sir, mapandara ka 70 kilo sir nalag. Bak ang gati hangata sir nga 70 ita. Asa kami box ko sir nga pag kagserti malang pusit sir, napuno kami sir. Okay po. Kaya dapat kami gisango ti bangka sir, inti box na. Inti ko ada nga balita na sir. Okay. So kadita Gundaway awan ti kadwam nga nagturong iti tao manong. Adda sir nga di ka mo nakuyog sir. Okay. So idi napasamak DJ pan nakapatog ti bangkam, agawid ka kumat ti balay yon. One sir, one. Okay. Oh. Kumusta ngamin iti sitwasyon ti danom iti tao tatanganong? Nakaro talaga sir, di kalaman sir talaga karo. Tapos sa ti agin sir kung nadawol ti bebay talaga sir. So deti pa nagkalkalap mo manong nabayagen, nanipod pa lang idi ubing ka or kaditi lang Gundaway? Idi sir, dati nga papano ta ako kati po si sir ngam kada ito'y sabi ko sir napalabas ko tati 10 years sir sa man nagsalog sir nga panagpusitin. So in dakdakkel mo iti pa nagkalap talaga. Yun sir. Naasawaan kan manong. Yun sir. Manot anak tayo. Opa da sir. Okay. So, dati napasamak kanyam, ada iti kiddaw mo, karigitay maseknan nga makatulong kang ka, tapno di kasta ket dati napasamak kanyam, ket ada iti pangsukat mo, tapno di kasta ket adan tumanen iti usarem iti panagkalap mo. Kaya nukat ko madapra kabay na sir ako, mung kumaser, at damala pagluwag to mga kumaser na pantatawon mo, parang kumaser na matulungan sir. So, bangka ti kaslang kalikago mo karita Gundaway. Kaya nababalin ko sir talaga, buwan na to sir, kaya ko titibang ka sir, maswak na. Okay. So, panagyaman mo manong karigitay nakaalaw kung ka, ta kunada ket maragsakan da, ta habang mapandamit kuma kalap iti taaw, haandan nga nagtuloy iti papananda, ngem maragsakan da, ta naisalbar da iti biyag mo manong. So, anat makunam kanya da kantay panagyaman mo kadakwada. Kaya tilaw na yung malag sir, no nga kapukya sir, ako man kumatatan sir nga nakasangat tigit din sir. So nga dakkel na ito yung malag kaya sir, nasaradag sir nga katang-katang titi nga tayo sir. Okay, iti biyang ti LGU badok kan LGU magsingal manong panagyaman mo kadakwada. Yung sir, yung malag ko na isa, yung natulungan na sir, ti LGU, ti magsingal ko na LGU, ti badok sir, dakkel na kaya kaya sir, tinulungan na sir. So dito napasamak kanya manong, kumusta iti papan mo panagkalap? Isulat at obram or hangga pa lang tumaptapog iti tao? Tata sir ako, hindi pala makatapugan sir, ta humiti paglawang abangkan sir, ta napukaw mutin sir. Okay. So agi na nakapilaeng. Huwag na sir.